So sa ka. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Ormoc City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Letlet. Ay, Dong, malahay ka! Gusto na! Hello, ha? Ayaw pag-apil-apil. Ikaw, tingnan tikang ayaw pag-apas dito sa sugalan. Ano? Napili na hinuon ko. Agad tayo bukas, Dong. Pong niapas ko di mo, kay way makaon ang atong mga anak. Maghuwat ka kung tanus ako mo uli. Ayaw pag-apas dito, ha? Mangayo ka kwarta. Baka di malas na. Dong. Ay naunsa man intaw ng imong bana, Letlet, uy. Grabe naman nakahingulatan ni mo. Nagmahay bitaw ko, ma. Ngano nakigbinyo ko anong tawhana. Unya unsaon man na. Ayaw kog ina nga mag-antos ra kaana. Nilaong paghihapon ko, ma. Gamausap ang batasan sa akong bana. Mulakaw ko, ha? Asa man ka, Dong? Patuon ko sa kong kumpare. Pasuruyon ko dito sa ila. Mag-inom mo? Mo lang. Istorya lang tingali. Asa na? Ato na ko, ha? Gabiin na. Pero wa pa mauli akong bana. Abla! Abla! Siya na rin may abot. Kadugay ni mo nakable, ha? Kuan mang Dong. Nanghigda na magod ni Dong. Pasay na laki. Unya, imo pang gipaambak sa bintana aron di na ako masakpan. Dong, nagpataka naman nagkagyaw-yaw. Uy! Tarunga ko, ha? Tingali upat yun taon niya ka. Ha? Tarunga ko. Dong, unsa man ka, Dong? Uy! Gikuha naman ko na ni mo Gusto sundang. ka nga putlon ko ning liog di mo, ha? Dong, kuha ayon taon ng sundang nga imong gibutang sa kong liog. Papanuwayan ka! Iipot ka na nga yung sundang kami sa amin. Dong, panuwahi ka, Dong. Wisit ng inahan ninyo. Dugay nakaablis pultahan. Naglagot ko. Ipahuwat-huwat ko sa gawas. Kamusab, wama sa mong mga abli, ha? Nagkatugman ko, diba? Nagkamatalan si Inday kay banaman kaayo ka. Ayaw nakasuko pa. Ibutang lang ng sundang pa. Wisit! Kaon na, Dong. Mga bata day, nakakaon, ha? Human na, Dong. Sige, dali na. Doon tagaon. Day, pasensya na ka sa nahitabo gabi, ha? Hubog kay ko, eh. Dong, unsa ka dili na lang gyud ka mo inom. Lain mo gud kay ka mahubog, uy. Mapatay man siguro minimo. Ang ako man ko mga barkada, day. Di magpabalibad ako, makainom gid ko. Dong, yo lang ako likahin na imong mga barkada. Kay wa gyud ay ayo. Basig og mao nya ni hidungdan nga mapatay minimo. Day, mag-usap na ako. Di na ako mag-inom-inom. Ma, nakabantay ko ni Papa ron ba? Dili na siya hubugang mauli sa ato. Maulagi nak. Og dalipay kay kus gipakita ang kausaban sa iyong amahan. Nindot og dili na hubog si Papa Mano aron way away, ma. Day! Day, Letlet! Uy, hala. Anak! Naana si Papa, ma. Oo. Kuhaning akong mga daw. Uy, unsa man ni imong dadong? Atong mga kinahanglan ng suway. Nakapakyaw manggod ko maong nangumpra na lang ko, day. Inday, bebe, di ako igipalit nga lami nga para ninyo, nak. Salamat, Ako na ko, day. Asa man ka, Dong? Mado ko spikas barangay, day. Kay nako'y trabahoon dito. Yan sa man, muli ra ka inighapon, Dong? Oo, day. Maulir ako sa'yo kay gamay raman ang trabahoon ako dito. Sige, Dong. Kay mag-andam na kong panihapon na to. Sa'yo man lagi kag nauli, Dong. Dalira na human ang among trabaho, day. Uy, nakainom ka, Dong? Ay, wadi ko makabalibad sa tag-iya nga akong gitrabahoan.
Gipainom gid ko. Mao ba? Uy, haladong. Wa para ba ko makaluto kay sayo pa magud kaayo? Oh, mo ba? Okay ra. Okay ra day. Matuog lang una ko ha. Og pukawa lang unya ko ninyo kung makaluto na mo. Sige dong. Inday? Ma, Asa man si ate nimo? tuwa sa gawas, ma. Ikaw na pukaw ni papa nimo be. Ing nga manihapon na. Oo, ma. Salamat in taon Diyos ko. Nga, nag-usab na gid ang akong bana. Maayo ang padayon na ning kausaban, oy. Bahala og makainom basta dili lang minidapatan. Dodong! Ngano na? Dong, naunsa man ka nga imo nagikulatang imong anak. Bueset mong dako! Anong inyo magkugipukaw? Ha? Isturbo mo sa akong pagkatong! Gipukaw ka kay mga una ta. Busagdi ko ninyo! Busagdi ko, ha? Inday, sige na, ayaw na lang hilaptis papa ni mo. Kay, natuog naman nagbalik. Sige na. Tawagan na lang si ate ni mo kay kita na lang mangaon. Kami na lang si Inday ang mangugas sa atong gikanan, ma. Bitaw, ma. Kami na lang si ate ang manglimpyo ini. Ako ra. Ate man na lang yung mga assignment. Sure ka, ma? O lagi. Oh! Manari mo kaon, ha? O dong. Nga nuwa mo ko ninyo pukawa? Pukaw man ka pa. Nasuko man ka. Imo man gani kong kitapatan. Mga buisit mo da! Nangaon lang mo kinyo! Uy. Dong, saan man yung kutsilyo? Imo ko gipalago. Mga hangol mo! Nangaon lang mo kinyo! Ha? Dong. Gusto ka nga! Gulgulon ko ng liog ni mong kutsilyo, ha? Ayaw ito. Uy, mamatay na sa mama. Ba't yun doon yung inahan ninyo? Buisit, eh! Ibutang ka na kutsilyo, dong. Sige, soy pa kay patsot ka sa dako. Giugbok ni mo ang kutsilyo sa lumisa! Musukol na mo na ako, ha? Kinala na kay suklan pa. Kay dili na maayo imong gibati, mama. Sabiyo ko ni Sabaw si Lawas. Ano ba kabuhi ko? Kainin! Pangalak! Laban mo! Laban mo! Ma, niya man lagi tas kalibunan. Mga anak, anilang ko na tamanago ninyo ha. Ano dilit ang makitaan sa iyong amahan? Kinahanglan na ta nga mabiya sa ato, ma, uy. Ayaw mo kabala ka. Og mamatukos kapitan. Mangayo kong tabang niya. Na maroy libre nga pabahay. Tabangan ti kaya makapuyo dito. Salamat kayo, kapitan. Salamat kayo. Mga anak, unsa man, okay na mo ning atong gipuy-an? Okay na ni ma, uy. May na lang na atay kapuy-an. Nindot hinuon nga ni ata din hima. Aron dili na tahagisan ni papa. O anak, kinahanglan nga magpalayo ta sa inyong amahan. Aron dili ta madisgrasya. Unsa? Naa si papa nimo? O ma, naa sa gawas. Nangita ni mo. O gusto mo ko niyang tuyo? Uwa ko may baw, ma. Atua lang. Nganong niya ka? Unsa imong tuyo? Day, maluoy ka na ako. Pasayluan lang ko siya kung gibuhat, day. Balik na lang sa ato, day. Dong, Nahibaw ko nga dako kay kugsa ninyo. Hatagi na kong laing higayon, day. Ako isaan ni mga magbaguna ko. ayaw namig sa muka kauban sa itong mga anak. Malinaon. Day,
dili ko mabuhi kung wa mo. Kung di mo balik sa una na itong gipuyan. Sige, anhi ko puyo. Unsa? Nganong imong gidang imong mga gamit din eh. Bahala nagmasuko ka na ko, day. Anhi ko tipon ninyo. Hatagi lang nakigayon si Papa, ma. Nak, Siguro alang gid pahangan mag-usap na ka nga dili na minimo hagisan. Una ko. Akong isaa din nyo. Nga mag-usap na ko, nak. Magbinuutan ako. nalipay ko sa kipakitang kausaban karon sa kumbana. Buot na siya. O wala sab siya mag-inom-inom. Ay, maayo ang taghingpit na lang niyang kausaban. Oh, Inday, ni ama lagi ka. Uwa ka din mo eskwela? Dili na ko eskwela, ma. Unsa? Ang ano ko din taon? Sige na. Pag-ilis na sa imong uniform. Aram mo eskwela ka. Dili na lagi ko eskwela, ma. Inday, dili na mahimo, ha? Eskwela na, sige na. Kaya naapara ba ko ilakton? Mukuyog lang ko ni mo, mapi. Kuda sa kapaingon. Nak, dili lagi na mahimo. Kung dili magani ka mo eskwela, pundo na lang din sabay. Ay, salamat in taon na humanagit kong pangumpra. Kinahanglan nga makaluto din ko sa mong panihapon kay basig mo ulit sa'yo si Dudong. Ayaw pa! Oh, si Inday pa rin naghilak? Nga naman ka? Dong? Oh, saan ka nagibuhati mo sa itong anak? Gano'ng gikuoti mo kinagtao sa itong anak? Salbayas ka! Salbayas ka pagkamahanak ka! Ibong yun na yung imong anak! Salbayas ka! Anak! Ito gani ko! Dugay na ba nagibuhat sa mga amahan mo? Kaya ka gibinuangan? Oh, ma. Sa una pa, sa naginan pa kong dusi, iyan akong gipahibuslan. Ginoo ko! Ano ko ka man musulti na ako? Giingnan, ma. Kaya mabat yung taniyang tanan kung mutugan ko siyang gibuhat ako. Maubitaw mahal ko magpabilin din sa ato. Kay kunwa ka, iya mong kumpahimuslan. Ginoo ko! Ato nag-report sa mga pulis na hitabo ni mo, ha? Kinahanglan ka ba priso ang imo kabahan? Ano sama? Nasibat si Papa? O, nak. Nahibaw tingali siya nga ako si ipapriso sa gibuhat sa imong igsuon. Ano sa plano ni Mama? Ako pahibawan ng mga pulis. Ipapangita gyud ang inyong amahan. Aron manubag siya sa gibuhat sa imong manghod. Pila na kabuan ang nakalabay pero wa pa gyud kay balita sa salbahis ta kumbana. Hain mo gyud ka magtago ni salbahis. Kisa man nanawag na ko. Hello? Hello, si Ma'am Litlit eh. Oo, sir. Kinsa ni palihog? Pulis ni Ma'am. Ali dayon sa presinto, Ma'am, kay nadagpan yung balas. Unsa? Sa katapusan, nadakpan ka na yung salbahisa ka. Grabe ka. Dili pa igo kay mo kung dapatan ko makainom ka. Dugay na din mo gipahibos na ng atong anak. Huwag ka naman kinagdapan ka naman. Madugta ka res bilanggoan. Ako ni serbisyon. Saan? Saan? Ipaniguro na ko ni mo. Nagtili ka na makagawas pa din eh. Anhil ka na din mamatay. Tungod sa gibuhat niya sa among anak. Sa pagkakaroon, naminyo ko og lain. Wa ko magmahay kay pinanggaman ko niya, ingon man ang akong anak. Dili na lang ko to, og daghang salamat sa pagkagating akong tampo. More power sa RMN.